Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kalig-on sa pagtuo nga mohari unta sa kasing-kasing sa matag tao, labi na nato dinhi sa atong nasod aron mabuntog kining mga sala nga nagpadayon paghatag og kadaot sa atong katilingban. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit sa atong mga fundraising raffle tickets hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalig-on sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa gingharian sa langit alang sa mga natawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, patubua dinhi sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag aron human kami kahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gasa sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan ug sa mga eskriba, pagkagahi ninyong ulo, pagatig-a sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios, sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon, ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo tumana kini. Sama ang sakop sa labang hukmanan, namati kang Esteban. Nangasuko sila pag-ayo, ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios. Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad o gibato. O gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo
sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. O samtang gibaton nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, Ginoong Dios, dawata ang akong espiritu. Unya miluhod siya ug misinggit pagkusog. Ginoo, ayaw sila pagpakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyona ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salibdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, O matinud-anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ako ug maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padanaga ang imong nawong ngari sa imong sulod.
kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang katawhan miingon ngadto kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon. Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan nga ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagkaon maghatag og kinabuhi. Maunay iyag yung direct na purpose nganong mukaon ang usa ka living being sama sa tao, mga hayop, apil na ng mga tanom, mukaon man sad kuno na sila para mabuhi. Ang nakaapan lang kay dunay duha ka klases pagkaon. Naay pagkaon nga maghatag og kinabuhi nga dili na mamatay, naa say pagkaon nga inigkaon nato posible na hinuon tang madali og kamatay. Lingiyay mong tupad ing naunsa may imong kasagarang gikaon, makabuhi, makamatay. Na. Sige kagkaon anang mga tamis. Makabuhi na, makamatay. Sige sa kagkaon anang dili tamis, makabuhi, makamatay. Patay gapon. Nya dili na lang yung kamukaon, mabuhi, mamatay. Ana mosamot kag kamatay. So unsa man di ay pagkauna ang naghatag og kinabuhi, mao ang gikan sa langit. Kay ang kinabuhi gikan mas langit. Pero ang pagkaon nga gikas yuta makamatay gina. Di gina makabuhi. Ano lagi? Basta gikan si yuta, kanang kinuha bagi ka si yuta. Muna pag-ingon nila nga gipakaon ni Moises og mana ang among katigulangan, pagkaon to gikas langit. Giingnan dayong Hesus katong gihatag ni Moises ninyo dili man to gikas langit. Kay ila man tong gikuha gikas yuta. Nangahuog man to, mga yamog man to, mahuog si yuta nya ilang panguhaon. Mga murag mga puti-puti nga gagmay pareha ning atong hostiyas, gisunod-sunod man na nato ang atong hostiyas. Pero adto sila manguha si yuta. Ang gusto ni Hesus kana yung gikas langit nga dili gikas yuta. Nya ang iya dayong gisulti, ako mao ang pagkaon nga gikan sa langit. Lisura no. Unang perting pataya ni Hesus kay nangangkon siya. Murabag ka na bang sa nga na mo witness ka sa imong kaugalingon unya wa kay maayong suporta nga katuhuan, patay gyud ka, konbikto. Mao na ang kana kunong witness ron sa impeachment ni BP Sara, wa gyud klaro. Labi na si Ramil Madriaga,
Matod pas mga lawyers nga akong gipamati sa social media, appeal ng mga former justices sa kaning Supreme Court, ingon sila ang iyang affidavit nga iyang gibasa, how ang kaayo kay why corroborating evidences and statements. Corroborating ba kanang mo support ba? Kay moingon siyang bugo pag eskwela ko noon BP Sara, bugo siya. Nagkitabangan lang siya sa iyang mga professor ba to, aron makapasar. Di man sila classmate ko noon ni Sara. Nya, dili sad siya professor ni Sara. So, wa gyud ka nang isip witness, kanang witness, mura maguga nag first hand experience nimo ba? Ikaw gyud mo'y una, dili ka ng hearsay, dili nang gipasapasa nga tabi. Nya di man sila classmate, di sad siya professor, nganong iya man tong giapil og sulti, hawang. Kadtos ang giingon niya nga, bagman siya ni Sara og ni President Duterte, nga siya pahatdon atong milyon-milyon nga kwarta, ngadto sa lain-laing tao nga gustong padadaan ni former President Rodrigo Duterte. Gisupo sa tos mga suod ni Rodrigo Duterte siya. Di man kay may hapit kakitaan na niya nga moapil mo kuyog-kuyog na ni President Duterte. Nganong dili naman lang si Senador Bongo mo'y gisugo ni Duterte o si Panilo ba kinsa pa nang iyang mga suod nga naagyod kanunay sa iyang circle. Nganong siya magyod nga og driver man na siya, driver man siya, kinsa man siya nga tugyanan ana. So di gyapon why corroborating evidence og statement. Napato sila ang giingon nga sa to ang regalo siya painting nitingog lang sa dayon ng gahimos painting. Hoy, dili ko niya scholar, dili sa ko taga Laguna, taga Davao ko, ako'y gahatag ana. So, mga claims kini nga dili katuhuan. Pag ingon ni Jesus nga ako ang pan nga gikan sa langit, katuhuan siya dili. Istoryay. Lingay mong tupad ingnan. Too ka. Too ka. Bayon sa man say corroborating evidence. Sige. Giapoy ay. No na. Pangitaig corroborating evidence. So unsa may mention ni Kristo ang iyang pagbunyag una katong pagbunyag niya dito sa Jordan, naabli ang langit og dunay salampati nga mitugdon kaniya. Nakita ni Juan nga magbubunyag. So ang ni-witness mao si Juan nga magbubunyag nga nakita niya ang salampati nga mitugdon. Katulo ay kaduha, ang mga gisulti sa propeta hangtod na gyud sa katapusang propeta natuman diha niya nga mataw siya sa babaeng ulay nga wahilabtig laki nga adto siya mataw sa Bethlehem nanganlan siya Jesus, di ba? Di mo to mga corroborating naanis mga propeta natuman diha niya nga magikan siya sa Ehipto o kuhaon siya gikan sa Ehipto, nibakwit man siya sa Ehipto nya magtubo siya sa Nazaret aron nganlan siya og Nazarin o dito man siya nitubo sa Nazaret. So naay mga corroborating evidences. Unya kung mosangyaw na siya matud pas mga propeta iyang ablihan ang mga lubnganan o di nigawas na si gikas lubnganan si Juan nga kisa to Lazaro iyang giablihan ang lubnganan unya ang mga buta makakita, ang mga
bakol makalakaw, ang mga amang makasulti, ang mga sanlahon malimpyo, nahimo man na tanan ni Hesus. O isangyaw ang maing balita ngadto sa mga kabos, sige masadya imong bulahan kamo mga kabos. Di ba? Sige masadya sangyaw. So ang iyang gibuhat og ang mga nahitabo gi paunha na tundaan sa pulong sa mga propeta. Mao to nga tako kayong timailhan og niingon pagyud siya, tamparuson siya, biay-biayon siya, og ila siyang ilansang sa cross. Gisulti naman sa nas mga propeta. Mao to nga natuman gid diha niya. Ingon pa man gani ito si propeta Isaías ba to? Ang iyang naong dili na hitsurag tao. Panagna pa to. Nya danawang naong ni Hesus pagka kulatan niya maayo. Di na tao nang hubag nagmaayo. Purting dugo. Og nakita sa tanan nga gidugsak ang iyang kilid. Wa dili siya dugsaka. Nagtan-aw man to mga tao sa iyang mama. Patay na siya, gidugsak ng iyang kilid. So nahitabo na ay corroborating evidences. Pero nga naman nga jutay pa man kayong mutuo tungod sa kagahi natog ulo. Muna si Esteban sa unang pagbasa niingon siya, pagkagahi ninyog mga ulo, pagkatig-a ninyog kasing-kasing nga mutuo sa Ginoo. Nisulti mas Esteban, ni witness man sa siya, gipatay sa siya. O tanawa, unsa say timailhan nga si Esteban tinuod nga nagsultis ka matuuran, wa masuko. Kanang tao nga nagbarog sa kamatuuran, di man na masuko. Kanang mga taong bakakon, mo na'y dali kay masuko. Nalingay mong tupad, ning nadili ka masuko. Hindi ka masuko. Mao na. Ang tinuod sad nga saksi sa kamatuoran or saksi ni Hesus, dili sa na masuko. Muna si Esteban, igo ra siyang nisangyaw. Wa siya mag-usab-usab siyang statement, pero wa siya masuko. Sa dihang gibato na gid siya, iya ra sang gisulti ang gisulti ni Hesus, kay witness man siya. Sa imong mga kamot Ginoo, itugyan ko ang akong espiritu. Og sa hapit na siya namatay, gisulti sa niya ang gisulti ni Hesus dito sa cross. Unsa man sa gisulti ni Hesus? Amahan ko, pasaylua sila kay wa masayod silang gibuhat. Unsa man sa gisulti ni Esteban? Ginoo, pasaylua sila sa ilang gibuhat. Ninduta na no? Pero kanang asawa nga magsigig simba, niya makasakop siyang banang nangabit masuko dayon, yawan o na. Wa mo corroborate, wa mo connect ang iyang gisimba kaysa iyang binuhatan. Kanang pari nga magsigig misa, o niya masuko o gamay ang kolekta, kana wa na maigo sa iyang pagwali. Kanang pari nga magsigig kasina sa iyang isig kapari, o niya masuko kon kana na ang malupigan, kana masinahon, wa na'y kalainan sa mga pari panahon ni Hesus nga maoy mipatay ni Hesus kay nalupigan sila sa kasikat ni Hesus. Di ba? Kinsa ka aron ang mga nagbaton sa kamatuoran kanang dili masuko sa ilang kontra sa politika, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Next. Kinsa Manila ang dili gyud mag-usab-usab sa ilang desisyon bisan pag naanay hulga sa kadautan silang kinabuhi, mga Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte's Group. Secret yapon. Mao na anha ta mo suporta, anha ta mo support ug modawat isip atong leaders katilingban sa mga tawo nga duna bay corroborating evidence. Dili nang magsigig butang anang ilang mga naong dahil ilang mga project nya mingon din a project of ana kay dili man na tinuod kay kanang naong nga gibutang diha sa project anang karsada nga gihimo ug uban pa
di man na kwarta anang naong anang gibutang diha. Kwarta man na sa magbubuhis nga mo'y nagsigig agi nakabenepisyo. So kanang mga politisyan nga magsigig butang sa ilang mga naong, magsigig pangangkon anang mga proyekto, liwat na sila sa mga bakakon nga mga saksi nga nipatay ni Esteban. Katubang naghimuhimog istorya ug nagpatay ni Hesus kay gihimuhimuan sa istorya si Hesus. Nangangkon sila sa dili ilang kamatuoran. Pero ang tinuod yun nga nagpuyo sa kamatuoran, musulti na siya pero dili siya mangangkon nga siya'y tag-iya ni ana. Kamo, di mo mangangkon sa inyong balay. Mangangkon, hastang yuta, ang kunon, hala. Misa mi gabi, di lang kumusultig hain dapita, sus, lisuras dan, purtig yung gamaya. Nya na ay gikural nga yuta, daplin, nga dako kayo, bakanti kayo, gikural ang gid niya. Nga, gibinlan lagamay kaayo ang daan nga agianan na kunay bumbirong musod di gyud kasod kay ang ato ganing inuba galisod og sud hapit na mabag-id magsugat lang kay mig ang motor ug ang inuba di na hapit magkasugat kinahanglan jud ka mohunong pero naay yuta nga dako nga bakanti kaayo layo kay ngadtong koral wa gid niya irugi bisan na lag mga 2 meters iya ang tagi irog kay dako pa man kay siya yuta. Di siya kahatag og 2 meters kay nga naman ako nang yuta. Ingon anak ta ka salbay niya mo simba ra man na usahay tingali. Nya gamay sa kay naghinulgan sa kulikta kanang mga klasehas tao inana gamay kay na mo magsige nagkwenta bukag ako kulikta dato na ng pari. Di man ganin niya mo palit tingali raffle ticket. Ay ilad-ilad mo na padi ilad-ilad na raffle. Dili na lang yun kwintahon ba nga kada nimo donate sa simbahan, kada nimo hugs, kolekta, kada nimo palit og raffle ticket, naghatag ka og kaayuhan sa katilingban. Niya kay naghatag mga kaayuhan sa katilingban, ang Ginoo mobaws pod nimo og daghan gatusan kapilo nga kaayuhan. Muna gitawag na to grasya. Grasya. Nay nangutana nako padir. Ngano man ka nga maligyag slat, magsige mo sa kagpalit og slat? Ikaw gyud na maligya, nganong mo palit man ka? Nako, ang pagpalit og slat, sa una ba katong slat-slat pa ba? Ang pagpalit og slat, ako man ang gituhuan nga makahatag na nato og kaluwasan. Unya, kamo ray magsigig palit. Ako mo'y di maluwas. Naam sa koy akong kaugalingong income kay kada nako dupa naam sa koy kolekta. Nganong di man anako kuhaan. Di ba? Inana ra na kamatuora na. Karon kuha na sa ning ato raffle tickets. Padayon ra gyapon kog palit sa raffle tickets. Ingles la, unya pa dir og ikay mo daog. Nako abangan ang susunod na kabanata. Di lang ko motel kay dili man na siya ang daog mo akong giapas pero og makadaog. Di. Abangan ang susunod na kabanata. Nganong musulti man kuswa diha. Pero ang akong gituhuan nga matagpalit na kog raffle ticket, doon ako'y mapaabot nga premyo gikas Ginoo. Munang dili na lang ko magpaabot og premyo gikas yuta. Ang dako gid kay nakong premyo mga igsoon kung makaabot lang gitag mga 200,000 ka tickets ang mahalin. Dako kay nang premyo, kay dako kay nagkaayuhan dinis atong parokya. Mahuman nato ang atong bell tower na dili ta makautang. Tong bell tower ba? Nindutan mo na atong bell tower? Dot kay na. Nya mahuman sad ang atong adoration chapel na wa sad tay utang. Nya mapun-an ang ato makahimo tag bag-ong CR. Pwede na mo diha mga matay. Nya makailis pa kita sa atong mga lingkuranan. Atong lingkuranan. Na ini-comment pa dir, huyang kay na imo lingkuranan, kay o man ay tukod nga. Ako ang pamana, draft pamana siya. Ato pamana siyang himuan og final gyud nga design. Ang giklaro lang diha,
ang iyang kilid, kanang cross o kanang scallop, mao man gunay trademark ni Santiago Apostol dinhi sa atong parokya. Mao na gi-emphasize lang na ang kilid ra, pero kanang tunga-tunga daghan patag buhatonon diha ay mo kabalaka kay ikritik na natog maayo para nindot ang ato lingkuranan. Tiyaw mo ka na, o mo palit mong ticket, mahimo nang naa, 200 pa di man na paigong 200. Unsay nakabanlas sa mga balay panahos bagyong Tino. Unsay nakabanlas, nakaguba sa mga subdivisions. Unsay nakahugno sa ilang flood control nga nahibaw-an hinoong wa day mga kabilya. Ang tubig, diin man tugikan ang tubig, nakusog ang nibulog, nga niabot pa din sa atong simbahan. Gikan sa uwan. Katong uwan, ang iyang tinuo sa uwan, gagmay ka ito. Pwede itong sauron sa atong naong. Pero tungod sa iyang kadaghan, nahimong lunop, nahimong baha. Mauna, kung magdaghan ta, ang tag 200 nga raffle ticket, gagmay ra kay nastanan, mura nagtuo sa uwan. Pero daghanon ta na, mulunop ng grasya, mga usab ang naong sa yuta. Yan, dapat na dihay atubangan, na hazard na kayo na, ato sa nang ayohon, himuon ta na dihang Alley of Apostles or Walk of Apostles. O, tanawa, di ba, porting lindota ang nagmahumana. Pwede na mo diha magsandig-sandig, picture-picture, hikap anang mga statua, hapyod sa inyong liog, kay para maayo inyong gwiter. Hikap sa apostol, hapyod sa hawak, para maayo ang hawak. Ano? 12 kabuk imong mahapyo diha. Una ako nang ipa-design nga makabot na tong tiil ana. Makabot ang tiil ba? Aron ana kabot, ana ilhan na nimo kanang dunay sakit kay mohikap na diha. Nya mohikap silang tuhod pasabot ana. Galisod na nagnaog diri sa danan. Ana. Kanindot ana mga apostles, mga banggiitan go na nga kuan. Mga banggiitan go na nga disipulo. Circle of friends ko na ni Jesus. Ang kuyang magsigi mo kanto hapyod ni Judas Iscariote. Ay, di man maapil diha si Judas Iscariote. Kay nawa mo to siya, ilisan to siya ni Matias. Ang nailis ato niya nga nakatuman sa iyang sugo isip part sa 12 ka apostol si Matias man. Ana. Mula to ito ibutang ila to Judas Iscariote siguro ay kay wa man to kahuman siyang termino. Na suspenso man to, yan, naghikog. Manginana ba? Mahuman ra na nato kung ang atong ginagmay na hatag, atong ipermanente. Ang uwan atong Tino, bagyong Tino, niabot og hapit mo sa to, 12 oras, siging uwan, sige yung uwan. Hangtod nga perti na yung dakuas tubig, sige lang niya pong uwan. Sus, nindota ka, no? Muabot na tag 200,000 ang atong halin sa ticket. Sigil niya pong palit. Sigil niya pong palit. Naaroy paspas kayo ni palit. Ingon dahin ko, kapaspas ba nimong ni palit? Hapit magkakada simana, palit yun. Siya, ako na ning gipanaad pa dir. Hangtod July 25. Ingon ko, sana all. Nga, nasa tayo kani, ako lang yung mention on, pardili ang iyangan. Naasa ni palit na to one stop challenge kanang 20,000. Nako, o sige, tagaan nyo tikag ticket ani, 100 ka tickets, ayan na lang kong tagae pader kay ako nang ihatag sa imong mga staff diha. Ang ilangan mo ibutang haron naasad sila raffle tickets. Nindota no? Unsa kag mabunutan tong usas mga staff nato no nya ang iya tong ticket di ba kasi magmahay? Iya mang ihatag. Si iyang gipalitan og 100 tickets kay iyang ipaapod-apod sa atong mga staff. Naman taron diri mga 40 kapin ka mga staff. So tagurha sila ka tickets ato. Unyag mabunutan. Mo na. Swerte pero unsa may madawat niya? Posible mabunutan siguro o sa atong iyang ticket, consolation prize 15,000 ihatag nato sa atong staff. Or, og swerte yung kayo, adto tingali sa second prize, 100,000, ihatag na to sa atong staff. Pero siya nga nipalit og 20,000 worth na ticket, tagaan na siya 100-fold graces sa Ginoo, worth 2 million, purti ng dakua sa iyang daog.
Iwa siya magkinahanglan sa atong first prize kay 500,000 ra ang iyang madawat 2 million graces. Dako ana. Ari jud ka magsigig tan-aw aring 500,000 gamay na. Sige. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna may gitingali mamalit tag one stab. Na kanang one stab atong paliton. Aron siguro kita ana sa kuan 2 million. Siguro man gina. Kay di man na makak ang Ginoo. Di man sad siya moingon nga hatagan lang nako katong winner. Matud pa ni San Pablo, kung sa kalibutan mo disiplina ang usa ka atleta sa iyang kaugalingon aron mo daog niya ng usa ka premyo. Kitang tanan giimbitar sa Ginoo nga mudagan lang kita padung sa dag-anan kay kutob sa makaabot dito sa finish line. Doon na gyo'y premyo. Nga di pagyod ordinaryong premyo. Langit. Dili malaya nga purong-purong. Mo na inspirasyon nga kining lumba sa kinabuhi sa kalibutan. Ang lumba dinhi, ang winner, kadtong makaabot sa finish line. Ang dili makaabot sa finish line, maotoy pildi. O kinsa man ning makaabot sa finish line, kanang sama ni Esteban, mamatay ta nga wa gyud mubiya sa atong pagtuo sa Ginoo. Kanang mamatay ta nga nagsigi gyapon og higugma sa atong isig katawo ug sa simbahan. Dili mahigugma sa kaugalingon. Gimanindog na ta mga winners. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, gidapit kita sa pagpangita diha kang Hesus alang sa pagbayad sa atong mga kasalanan ug makadawat kita kaluwasan. Muingon kita, Hesus, nagasalig kami kanimo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan maningkamot sa pagdala sa gugma ni Kristo ngadto sa tanan nga gigutom alang sa pan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga makaamgo kita nga ang presensya ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia mao'y kanunay tawag alang kanato sa pagpaambit sa atong kinabuhi ngadto kanila nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga gigutom o giuhaw tagbawo ni Hesus sa atong pan magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton maligoon diha sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga naalimahan sa santos nga Eucharistia din hinining kinabuhia banhawon sa katapusang adlaw magampo kita sa Ginoo. Jesus, nagasalig kami kanimo. Langit non og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pagampo isip imong mga anak
kay amo kining gituboy nga mapaubsanon ug matuuhon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panumino nga abot sa yuta. Uginaman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipayng dayon ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo Amo nang nagibayaw ibayaw ngadto ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Agay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man langing hari Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malausab kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao o gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalig-on, divine strength. Mahitabo ra ni kon musaksi gid tas kamatuoran nga mao si Kristo. So padayon tag saksi ha, palita og raffle tickets. Kada adlaw nya mamaligya pagyod. Kung muangkon mo og kanini ang one-stop challenge, mo pledge lang mo, kuha mo og ticket, good as sold, hinahinayag bayad, or inyo ba nang ipamaligya sa dito sa imong opisina or sa imong mga pamilya, nga i-remit lang diri kung mahurot na. Ana lang ang atong buhaton. Nga makakita raman mo diri sa, makakuha raman mo diri sa atong opisina. So sige lang kitag pamaligya aron nga
pasabwag ta sa grasyas Ginoo. Timan-an nato kutob sa mopalit doon na mo'y premyo nga 100-fold graces. Nya doon na pagipakapin basin pa di ay kamoy mabunutan na mudaog sa atong mga actual prices nga atong gitagana. Salamat kayo. Nya padayon tag imbitar og atong mga kaning konfirmahanan 12 years old pataas og sa atong mga nagpuyo-puyo nga makaapil sa atong mass wedding karong July 18. Deadline nato sa pag-register May 31. Available ang atong registration dinhi sa atong opisina gikas Lunes hangtod sa Lunes. Office hours. Unya ang atong social media platforms ato gyung suportahan kaning YouTube channel Padriciano Ubod, di ba? Nanay 290,000 ka subscribers. Sige lang yung view, like, nya share kada adlaw, kada gid adlaw ayaw palta-paltahin. Nya ang ato sang Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karunog sa iya atong pagsimbahan.